Advent, review lang ni, perhaps gihatag na ni kagahapon ni Father Marlon. Ano ning Advent? Advent comes from the Latin word Adventus. Kamo daw be? Adventus. Unsa ning Adventus? Pagpangandam. Advent is coming. Naay mo abot, pagpaabot. Mao nga mangandam ta tungod kay naay moabot. Di ba pag once gali nga naatay bisita nga ato ang paaboton, sa itong buhaton, ay na, maghinlo kita sa ato ang balay, mangortina, jud ta, manglampas jud ta sa ato ang nataran, so on and so forth. And then plano dayon ta kung unsa ang putahe nga atong lutoon. Di ba? Ingan na ba yan, di ba? Pag mangandam ta, pag naatay paaboton nga bisita, mangandam ta. Mga igsoon, sige sa man ang moabot, nga ato ang gipangandaman. Of course, si Jesus Christ, moabot siya. Mga igsoon, naay tulo ka adbento nga ato ang pangandaman. There are 3 advents. Kung saan una nga advent? The first coming, the incarnation of Jesus Christ. Ang iyahang pagpakatao dinhi sa kalibutan. Ikaduha nga advent, mga igsoon. Unsa man? Ang iyahang ikaduhang pagbalik nga mao'y gihatag ni Father Marlon kagahapon. Morang ikaduha nga pag-abot sa atong Ginoo nga atong gipreparahan. Pero maigsoon na po ikatulong nga adbyento nga kinahanglan nato nga ato usab pangandaman. Kaning gitawag nato nga existential coming. Kamo daw be? Existential coming. Kanang pag-abot bitaw sa atong Ginoong Jesucristo, matag-adlaw sa atong kinabuhi. Our everyday encounter with God is also something that we have to prepare. Nasabtan ninyo? Sige daw, sa atong tulo ka mga advents nga kinahanglan nato nga preparahan. Una, ang first advent nga mao ang Christmas, the incarnation. Kabaluta kung kanusa ang Christmas. Kanusa? December 25, bao na nga makapangandam gayud ta. And then ikaduha, ang second coming nga mahitabo during parousia. Kamo daw be? Parousia. Unsa ning parousia? End of the world. Gawa ta kabalo kung kanusa. So okay ra ang December 25 kay kabalo ta sa exact date nga mao gina siya ang Christmas. Pero kaning ikaduha nga pag-abot sa atong Ginoo, wa ta masayod sumo na nga kinahanglan gayud ta always prepared. Kinahanglan nga mga Boy Scouts o mga Girl Scouts ta nga laging handa. And then ikatulong nga advent sa existential coming, our everyday encounter with Jesus Christ. Prepared na mo for Christmas? Hoy, andam na mo for Christmas? Basic isay nagbutang mga Christmas trees be sa ilang mga balay be. Okay. Halos sana yung mga Christmas trees, no? Okay. Siguro ang uban walay Christmas trees, pero sure ko nga naanag yung mga nangumbawit ng mga parol sa inyo ang mga balay. No? Pero mga igsoon, nindot kaayo nga ang pinaka-sentro, ang pinaka-importante gayod nga simbolo sa Christmas, naagayod sa ato ang balay. Unsa man na? Ay, kinahanglan nga naagibilen, ha? So, human aning ato ang recollection karon adto ko sa inyong mga balay-balay, mag-check ko kung naabay bilen ang inyong balay. Bitaw, mga igsoon, na siya pinaka-importante gayod. Bahalag, wala ng uban ng mga simbolo, basta naa ang bilen. Kaya mo na siya ato ang sudongon. Kaya diha nato, masudong ang Ginoo nga nagpakatao. Nasabdan? Okay. Nauntara ko yung mga pictures din hiya sa bilen. No, pero unfortunately, our LCD projector is not functioning still. Okay. Familiar mo sa kanang Gospel ni John, Ebanghelyo ni San Juan, ng John chapter 1, verse 14. Pinapray na nato kanunay sa Angelos. Sige daw be? 1 John 14, nga naa mabasa sa, nga ginaampo dato every time magpray ta sa Angelos. Ang saman be? And the Word, ang pulong nagpakatao, and the Word became flesh
and dwelt among us. Okay. The Word became flesh. Actually, ang translation sa Bisaya kay ang pulong nagpakatao, pero ang nahimong tao, pero ang exact nga translation ana is ang Ginoo nagpakakarne, nagpakaunod. Mao ginaong tana. 'Di ba ang English nga translation mas okay siya, and the Word became flesh. Kay mga igsoon, ang Ginoo wala lang siya nagpakatao, kundi nagpakaunod siya. Ug ang implication mangud anang unod, dili lang na siya tao lang, kundi pwede po siya nagpakahayop, nagpakatanom, tanan nga kanabitang sa Greek nga term ana sarx, sumay tawag ana sarx. Kanang sarx mga igsoon, dagan siya implications ana. Nagpasabot na siya nga ang Ginoo nagpaka-material, nga nagpaka-limited, nga nagpaka-corporeal. Mao na siyang meaning anang sarx, corporeality, materiality, and limitedness. Ang Ginoo ni sulod gayod sa atoang kalibutan isip usa ka matter. Mao gina siya ang iyahang pasabot. Kay namo guni siya implications mga igsoon kung moingon ta nga ang Ginoo nagpakakarni, kay meaning to say we have to love not just our fellow human beings, but we have to love everyone. We have to love the whole of creation. Mao na siya pasabot ana. Pabagali nga ang pinga nato ang mga kabukiran, ang ato ang environment nga dili nato pasagdan tungod kay gibalaan ni siya sa Ginoo. Are you familiar with the word Christify? Nagana siya kanta? And Christify the gifts we bring to you. Kaya meaning to say, luwas sa Ginoo ang tanan. Dili lang kay ang tao ang iyang giluwas, kundi ang tibuok gayud kabuhatan, the entire universe. Kay siya nagpaka-matter, siya nagpaka-corporeal. Kani siya, this is deep theology ba yan? I hope inyong nasabtan. Ha? Okay. Ang Ginoo nagpaka-sarx. Okay. Next mga igsoon. Ang kanabitawng kanang logos, pulong, ang Greek sa pulong is logos. Pero mga igsoon, nailain nga translation sa logos. Ang lain nga translation sa logos, meaning. Kamurobi? Meaning. Kahulugan. Ang kahulugan mga igsoon, nagpaka-karne, di ba? And the Word became flesh. Ang kahulugan, nagpaka-karne. Meaning to say, ang Ginoo nga maoy meaning sa atong kinabuhi, siya misulod sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi, aron makabaton og kahulugan ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nasabtan ninyo, mga igsoon? O bagali ko mag-Angelus tano, and the meaning became flesh and dwelt among us. Ibo lagi sa gawas, no? Christmas sa Jud ni. Ha? Okay, sige. By the way, maklaro na ninyo akong tingog sa those who are seated at the back. Maklaro ra? Okay, sige. Okay, let's continue. And the meaning became flesh and dwelt among us. Unsa gali ang ngalan sa Ginoo? Emmanuel. Very good. Emmanuel. Unsa meaning ng Emmanuel? God is with us. And the meaning became flesh and dwelt among us. Ang Ginoo miuban kanato. Mga igsoon, kung ang Ginoo miuban kanato, unsa may implication ani?
Kung naa ang Ginoo mga igsoon, dapat ay kahadlukan? Ay wala na gyud. Kung naa ang Ginoo mga igsoon, ang ato ang mood is that of joy, is that of happiness. Pabagali, pag maggrita sa Christmas, ang ato gayong greetings sa uy, yung saman, a sad Christmas, man. Uy, a sad Christmas, ha, magulanon nga Christmas. Ana ba? Merry Christmas, uy. Merry Christmas ang ato ang greetings. Merry tungod kay ang Ginoo nagpakatao. He has become Emmanuel. He has become God with us. Mga igsoon, kanibitawng pulong do not be afraid. Kaning pulong do not be afraid, mao gini siya ang recurrent nga theme sa mga gospel readings during Advent. Especially during the 9 days of our masses leading towards Christmas. Do not be afraid. Okay. Sa dihang si Mama Mary mitungha kang si Arkanghel Gabriel mitungha ngadto kang Maria, unsa man ang ihang pulong be? Ayaw kahadlok Maria. Mao gid yaging gi-assure gid si Mama Mary. Ayaw kahadlok Maria kay ang imuhang pagasabakon lalang sa Espiritu Santo. Mao gid sa do not be afraid. Now, sa dihang nagpakita si Arkanghel Gabriel ngadto kang San Jose, unsa pod ang iyahang mensahe? Ayaw kahadlok Jose nga imuhang pangasawon si Maria. Now, unsa man pod ang mensahe sa mga anghel ngadto sa mga pastol nga nagbantay ni anang gabiuna nga ang Ginoo nagpakatao? Ayaw kahadlok, do not be afraid, maugid siya. Recurrent kinakaayo, do not be afraid. Garang do not be afraid man mga igsoon. Kaya tungod lagi kay naana ang Ginoo sa ato, He has become Emmanuel. Mabagali nga dili na taangayan, mahadlok. Sige daw, be. Sige sa inyo hadin wala gigi kahadlokan, be, sukad masukad kanang wala gi problema, perminti ra gatig si ang nauhan sa abi kanay premyo 2 milyon. Toy, kamo diha. Wala mo gikahadlokan kanang sa likod. Uy, nagita gikahadlokan, uy. Every now and then, mahadlok kita, no? Mabalaka kita. O siguro ang ubang sa inyo, ha, nabalaka, kay basin og pag-ulion niya, muulan, wata kabit-bit og payong. Ang uban siguro sa inyo, ha, nabalaka, sus, unsa na po ang ato ang ipangpalit sa ato ang Noche Buena. Diba? Especially nga nagmahal ang pamaliton, diba? Tama ba'y nahadlok din basig matakdan o COVID? Naapa, kinapay nang face mask, di ba? Hadlok ta. Naghantay mga gikahadlukan. Murag kada adlaw siguro, no? Kita gikahadlukan, no? Mahadlok gayud ta, mga igsoon. Natural man ni siya. This is just but mere human feeling, kaning kahadlok. Pero mga igsoon, actually, naay tulo ka mga rason, ngano nga, dili ta magpadala sa atong mga kahadlok o kabalaka. Gusto mo makabalo? Okay, of course. 3 reasons why we not succumb to our fears and anxieties. Actually, may igsoon, makulbaan lagi ta. Pero, dili ta magpadala sa atong mga kahadlok o kabalaka. Una nga rason, mga igsoon, because God is giving us an assurance. Kamo daw? God is giving us an assurance. Very good. Kabalo ba mo kung ikapila gibalik-balik sa Biblia kaning pulong do not be afraid? Kung atong susihon ang mga basahon gikan sa basahon sa Genesis ngadto sa ang gipadayag. Kabalo mo kung ikapila gibalik-balik? Huy, kapila gibalik-balik? 365 times. 365 times ato ginang giihap, no? Pila man kaadlaw sa usa ka tuig. 365 times, meaning to say, may igsoon, kada adlaw, ang Ginoo gahatag natong mensahe, do not be afraid. Ayaw kahadlok. O garong dili ta mahadlok, tungod kay naay Ginoo. Titoo man kahata o Ginoo nga dili magpasagad sa ato. Yes, of course. Nitoo man kahata sa usa ka Ginoo nga maghihatagon.
Ituo man kata sa usa ka Ginoo nga maluluyon o mapasayloon. So kung nituo ta nga naay Ginoo maigsoon, di kita angayan nga mabalaka. Sige lingin yung tapad biin na siya, chillax lang. Unsa to ang unang rason nga nung dili ta ngayon magpadala sa atong kahadlok o kabalaka? Because God is giving us an assurance. Mabasa kayo na sa Ebanghelyo, balik-balik kayo na, do not be afraid, do not be afraid. Ayaw kahadlok, huwag kang mangamba. Because God has become Emmanuel for us. Ikaduha nga rason maigsoon, nga nung dili ta ngayon mahadlok o mabalaka. Because you know what? 99% of our worries will not come true. Kamu dobe? 99% of our worries will not come true. Motoo mo dili. Tuo na lang mo be. Kaya para makapanihapon na ta. Mga igsoon, ang science na gayon nagsulti ni ini. This is according to research. 99% of our worries will not come true. Di sa inyo ang kasinatian, di ba, sa makadaghan na nga, balakagin mo kayo, nahadlokid mo. Pero pag ando day, chill raman di ay. Di ba? Oh. Kana na hinoong dili mo mahadlok o mabalaka, no? Kay, o na hinoong na delikado. Mo na nga, mas maayo na lang siguro nga mabalaka ta, mahadlok ta. No? Kay di gina matinuod ang atuang ikabalakaan. Nakadumdum na hinoong ko katong kasagsagan pa sa COVID. O, katubit taong, hadlok kita kayo no, nga matakdan sa COVID no, di ba? O nga, kanabitang kung pwede pa lang, potso na kita ato ang kaugalingon, gamura na kita og astronaut na jud no? Okay, para di kita matakdan ng COVID. And then, fiesta to siya si Senior Santo Niño. O, sunod, pagmisa na untana ko sa Magallanes, kay para sa fiesta ni Senior Santo Niño sa amo ang kapilya didto, kay gi-invite ko nga magmisa. Og sa dihang kitawagan ko ni Father John Polch, og iya kong giingnan nga, Michael, naapil ka sa contact tracing. Kaya naay seminaryan, nga pagbalik sa seminaryo, nag-positive sa antigen test. Og kami ang nag-uban ato niya pag adto sa Surigao, kay bakasyon magudto, sumoto nga nagtuyok ragunig Surigao. Wala magimi ng laag, nagtuyok-tuyok lang gid me ato nga time. Tumoto kulbaan gid ko. O kay murag daghay implication ba ko nga noon saon na lang tong mga tao nga ako ang gikahabilo, ang ako ang pamilya. Kung saon na lang tong ako ang gimisahan. Gamisahan ra ba ko sa kabadbaran? Uga. Daghan ko'y ihuna-huna ko nga kahadlok po dani. Samtang nagmisa ko, no, sus gabi gid kakulba. No, murag wagi ko kasabot, wagi gana maghumili. And then, auto ako na lang giina ng mga tao nga ayo na lang sa mugdoo sa ako aha kay basin og so kato pagid nga time giubo-ubo pagi ko ato nga time. Di ba ingon ana bayanan di ba mo no? Ito murag giubo-ubo na mo ko ato nga time oy. So mao to nga bisan og naapay hikay sa mga on pamiglitson, bisa kakanunon kog litson, so largo gidayon ko og uli sa butuan, kay nagpa RT-PCR test gidayon ko sa Santos. 6,000 rabay bayad. Tak-tak ang 6,000. O grabe ginahong ang poto sa Ginoo nga Lord, daw nga dinot ako magpositive. Kay murag dako gid ang puruhan nga positive gid ko kay giubo-ubo gid ko. May gani pagkahapon, I received a text ug maingon ang taga Santos nga, Father, congratulations kay negative ang result. Nakaing kusos, lami ang tana ikaon pa og litson dito sa Magallanes. Sayang kay akong 6,000. No, kay tungod lagi kay gusto gid nga laka, kanabitaw kay para gid ma-sure gid nga negative jud. 99% of your worries will not come true. Tinuod dili. Diba no, kan mo mapraning, naging mo rin maparanoid, naging ka ba, pero pag ando na, ay, okay raman di ay salamat Lord. Diba? Because you know what? God will really always make a way for us. Amen? Ikatulong nga rason mga igsoon, nga nung nga dili ta ngayon magpadala sa itong mga kahadlok o kabalaka. Because you know what?
it doesn't help. Worrying doesn't help, but worsens the problem or worsens the situation. Pag magpadala ta sa atong makahadlok o kabalaka mga igsoon, ay musamot na hinuon ang ato ang mga problema. Diba ka nang bana nga, guilty kaayo kay nasa extracurricular activity? No, kay nitilaw siya glaing putahi ba? O sa dihang pangutan-on lang siya sa iyang asawa nga, Han, asa di ka kagabi eh? Tuto ako sa akong kabithan. Makatugaan na hinog tinuod. Mga igsoon, worrying doesn't help. Sige sabi mga lectors deribe, kada mga lectors. O, kada mga lectors, di ba pag was galing nga makulbaan mo, mahadlok mo, kada bitaw magbalok ka, basing masayop ko, masayop lagi daw, masayop na hinuon mo. Kada bitaw maghuna-huna mo nga, kada magsalmo mo nga, basing mayabag ko, basing mayabag. Mayabag na hinuon mo. Anak yun. Kaya mo gina siya akong experience because I used to play piano. Pag once galing nga magduyo ko sa misa, pag hula ka, basing masayop gig ko dyan. Pero pag once galing nga, I'll just play the piano. Kanang ako lang bitawang, enjoy lang. Dili masayop. Mo gina invitation sa ato sa Ginoo nga, ato lang i-enjoy ba ang kinabuhi ba? No kay, mas okay pa hinoon. You know what, mga igsoon? Pag once bitaw mag-entertain ta o makahadlok o kabalaka, you know what? Ang ato ang lawas, mo secret siya o kanang mga toxins. Pero pag once gali nga, ang ato ang i-entertain kato mga positive emotions like joy, happiness, like excitement, peace, kung kana nga mga emotions ang ato ang i-entertain, mga healthy enzymes ang i-secret sa ato ang lawas. Pero pag once galing nga permente na takahadlo kabalaka, mga igsoon sa mahitabo, uubos ang ato ang immune system. And then pag once galing nga buubos ang atong immune system, unsay mahitabo? Ay, dali rataana masakit. Pag once galing nga masakit ta, unsay mahitabo sa ato Sa? Uy, patay ko, grabe, mamatay gidayon gid lugar. Unsay mahitabo sa ato kung masakit ta? Ma-hospital ta. Pag once nga ma-hospital ta, unsay mahitabo sa ato Ay, gasto kaayo. Pag makita ka sa gastos, makulbaan na pud ka, mabalakan na pud ka, kung asa na pud ka mangita og kwarta ipang bayad. Pag once gali nga makulbaan ka, mabalaka ka kay wa kay ipang bayad, unsay mahitabo sa imuha? Musamot ang imuhang sakit. Pag musamot ang imuhang sakit kay mas stress ka, unsay mahitabo sa imuha? Kasi mamatay, grabe po ninyo eh. Ma-ICU ka. Pag ma-ICU ka, unsay mahitabo? Mas mudako ang imuhang gasto. Pag mudako ang imuhang gasto, pagkakita nimo sa imuhang bayro nun, unsay mahitabo sa imuha? Grabe, mamatay, grabe hapon ninyo eh. Atakihon ka sa kasing-kasing. Hangtod nga mamatay jud ka. Mao gid ang imong padulungan. Bitaw mga igsoon, it doesn't help. No, kana bitawng mabalaka ta, di ba? Kay kasagaran mi sa tuwa kay mag-overthink ta balong sa mahitabo. Pero mga igsoon, actually, chillax lang. Dili ta ngayon nga mabalaka, mahadlok because God is with us. Ato ginang hunahunahon kanunay He has become Emmanuel. Na ay Ginoo. Diba? Tayo sa kanta nga, maogi ganan sa ako ang kanta-kantahon gini niya kay mananagat man niya akong mamagpapa. Every time nga managat siya, sila sulabi na kanay mga balod ka naging ayaw kahadlok sa imong pagpanaw sa may mga biyata kantaha daw ninyo na ayaw kahadlok sa imong pagpanaw sa kalauran. Nasasarad ang Ginoo. Oh, di ba? Mao na siya mga igsoon. Palakpakan doon ng mga biyata, Grabe. Okay kayo.
Bitaw, I really love that song kay it's a reminder ba nga di kita angayon nga mahadlok kay naha ang Ginoo sa atong iliran. Amen. Sige daw be, kung sa tong tulo ka mga rason nga nga dili ta ngayon magpadala sa atong makahadlok. Una, because God has given us an assurance 365 times. Babasa gayon sa Biblia, every day God is giving us this assurance not to be afraid. Ikaduha, because 99% of our worries will not come true. And then ikatulo, worrying doesn't help. It only worsens the problem. Amen? Naay ka ng kuan, naay ka ng kanta po niya, ganahan po ko nga. Mo ginakanta-kanta na ako every time nga, kanang kulbaan ko, kanang God will make a way. Pwede atong katahon, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. Mo kabaluan na nga kanta? Oh, every time nga makulbaan mo, kung wala mo kabaloan nga kanta, ana-ana lagod mo, bitaw mga igsoon, lingyan yung tapad ay na siya, do not be afraid, God will make a way for you. Hoy, lingyan yung tapad, klaro kayo nga napagid mo yung utang sa inyong tapad. Sige, lingyan siya, ina siya, do not be afraid, God will make a way for you. Yes, mga igsoon. Wag itay angayan nga kahadlukan o kabalakan because God will make a way for us because God is Emmanuel. He is with us. Amen? Mga igsoon, ang opposite sa fear, actually, what's the opposite of fear? What's the opposite of fear for us? Okay, faith. Ang opposite sa faith, mga igsoon, dili mag-isa doubt, it's fear. No, kung ato siyang, if we put it vice versa. The opposite of faith is fear. The opposite of fear is faith. That is why we are all challenged to deepen our faith in a God who has become incarnated. Mga igsoon, pag once galing nga makulbaan ta, mabalaka ta, okay ra naman na siya. Pero pag once galing nga magpadala ta sa tumakahadlok o kabalaka, kada siya, we really have to examine how's our faith in God. You know what? Sa exorcism and deliverance ministry that I'm holding, ang pinaka number one weapon sa yawa, sa atua, is fear. Hadlukon kita niya. Pero bitaw ka nang as if, murag gusto niya instill sa atong hunahuna ba nga way Ginoo ba? Nga mas powerful siya sa Ginoo. Oo, gina siya. O nang hadlok-hadlokon ta, di ba? No? O ganahan na ba ta magtanaw-tanaw mga hadlok-hadlok ang mga salida, di ba? No, kada bitawng murag mag-enjoy ta nga mahadlok ta. Marang na siya. Pero may igsoon, ang invitation sa atua sa Ginoo is to deepen our faith in Him who has become Emmanuel. Okay, now, faith. Kung sa'y spelling sa faith? F-A-I-T-H. Very good. Maayo mo kayo mo spelling. Kabalo ba mo nga kada letra sa pulong faith na ani siya corresponding meaning? Okay, sige. Let's start with the first letter F. Faith, F means fidelity. Kamu daw ba? Fidelity. Unsa ning fidelity? Kanang pagkamakanunayon, kana bitawng pagka-loyal nato nga umulan man o umaraw, naa gihapon ta, magpabilin gihapon ta, di ba? Nga dili gid mawala nga ato ang pagsalig, di ba? O mao na sa fidelity. Mga igsoon, sayon ra gayud kaayo pasalamat sa Ginoo sa panahon nga wa tay mga problema. Pag once nga makapasar nga to ang mga anak sa board exam, ay Lord, salamat kayo Lord, tuogi ko nga naagi ka Lord. Diba? Oo. Tayon ra kayo ikanta og purihin ang Panginoon. Sa panahon nga, naisulod ang atuang bulsa. Ug napatay bugas ma, kuot.
Sayon ra kaayo mag-praise the Lord, hallelujah! Sa panahon nga, malipayon ta, watay problema kung ato ang mga anak wala nagpabadlong. Pero maigsoon, sa panahon nga, naatay mga problema, makaingon ba ta nga, Lord, salamat gid kaayo Lord ha, nga ditukar na po akong arthritis. Makaingon ba ta? Lord, salamat gid kaayo Lord, nga nagpabadlong na po akong bana Lord. Makaingon ba ta? Lord, salamat gid kaayo Lord, nga nagkautang-utang na pud ko. Makaingon ba ta? Tay ambot lang. Mga igsoon, ang invitation baya ni San Pablo, alang kanatong tanan, in all circumstances, we have to thank the Lord. In all circumstances, we have to believe in God. Umulan man o umaraw, we have to be constant in our faith in God. Kaya usahay lagi sa panahon nga, nara tayo mga problema, usay ka mawala lagi atong pagtuo sa Ginoo, no? O diha gid masulayan kung unsa gayud ta ka matinud-anon ngadto sa atong gipahayag nga pagtuo sa Ginoo. Amen? Next letter. By the way, finally. O nakaganina, faith is the opposite of fear, and what is faith? First is fidelity. Next letter. Letter A. Kung saan ang A? Sige daw, B. Ang makatag-an ay plus 10 sa langit. Abandonment. Kung saan ang abandonment? Ipasagdan. Actually, ang lain nga, meaning aning abandonment is entrustment. When we abandon ourselves to God. Nabitang isalig nato ang ato ang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Mao na sa meaning ng abandonment. Na ako istorya nga i-share sa inyo ha, para masabtan ninyo kung saan ang abandonment in relation to faith. Naay tao nga ato na lang ni siyang panganlan og Torotoy. Usa ka adlaw ni Ana, I don't know kung nakadungog na ba mo nga istorya. Okay, istorya ni Torotoy, wala pa mo kay dungog. Usa ka adlaw ni Ana, si Torotoy nangita sa iyahang kabayo kay nawala ang iyang nag-iisang kabayo. Ug samtang nangita siya sa iyang kabayo, iyahang nasugatan ang iyahang kumpare. O gipangutana siya sa iyang kumpare, ito'y naunsa man ka, masulubon malagi ka. Ug miingon si Torotoy nawala lagi ang ako ang kabayo. Ug miingon ang iyang kumpare, sus kaluoy po di mo to'y, oy. Nag-inusara na to'y mong kabayo, nawa, padsot. Pero kabalo mo unsay tubag ni Torotoy, ingon siya nga, swerte o di malas, inuoray na sayod. The following day, nahibalik ang kabayo ni Torotoy ug nakadala og laing kabayo nga bai. Pagkabalo sa iyahang kumpare, sus bidool na po iyang kumpare ug maingon na po nga, sus kaswerte ni mo toy, nawala lagi mo ang kabayo, apan nakabalik nga naanay dala nga bai nga kabayo. Pero kabalo mo sa itubag ni Torotoy, swerte o di malas, inuoray na sayod. Sus the following day, gihatag ni Torotoy ang iyahang kabayo, ang usa niya kakabayo, kay duha naman niyang kabayo, gihatag niya sa iyahang anak nga lalaki. Ug samtang nagkabayo-kabayo ang anak nga lalaki ni Torotoy, nahagbong, sus nabali ang iyahang kamot ug gidala sa hospital. Sus, may ato na po ang kumpare ni Torotoy, umiingon na po nga, sus, kadimalas ni mo toyoy, diduha ang imuhang kabayo, pero hospital po ang imuhang anak. Pero kabalo mo sa itubag ni Torotoy? Hoy, ang sa itubag ni Torotoy? Swerte o di malas, inuoray na saan mo si Torotoy. Kamu mo siguro si Torotoy siguro? Okay. 1 week after, nag-i-announce man sa radyo nga ang tanan nga mga anak ng mga lalaki ipaadto dito sa Marawi kay giyera.
Og miadto na pod ang iyang kumpare bayo na, sus kaswerte ni mo toy, uy, na hospital lagi ang imuhang anak, pero at least wala na padala dito sa Marawi, ang ako ang anak na hinuon, wa dito ang giyera. Pero usay tubag ni Torotoy. Hoy, usay tubag ni Torotoy. Swerte o di malas, inooray na sayod. Nay 1 month after, natitanos ang anak ni Torotoy, namatay. Tapos may ato na po na niyang kumpare na po, nagbaingon na po nga, sus ka di malas ni mo toyoy. Wala lagi na padala ang imuhang anak nito sa gira, pero tigbak po. Pero kabalo mo sa itubag ni Torotoy? Huy, yung sa itubag ni Torotoy. Swerte o di malas, inooray na sayod. Daghay naluoy kang Torotoy, daghay nihatag og abuloy, niabot og 2 milyon ang abuloy. Og biingon na po na niyang kumpare, sus kaswerte ni mo toy, kay ni 2 milyon. Nakadawat kag 2 milyon, namatay mong anak pero nakadawat kag 2 milyon. Unsa may tubag ni Torotoy? Certified kamo na si Torotoy. Kadumdum ko, December 31 to siya nahitabo. Katong tungura, Sunday maguto siya, sunod Sunday pagkahuman, New Year dan pagkaugma. Sunod kapoy na kay akong lawas, sunod lagi kay baguhay pa nag-alumni homecoming, sunod na kay mga caroling, na kay mga reunion. Pero idawat gihapon ako ang misa, sumuoto nga kapoy na ako ang lawas. Bisan og lipay na ako kay nahuman na ang tulo na ako kamisa that morning. Ug sa dihang paghatod na ako sa collection dito sa Bading, kay sa Bading mako ato nagmisa. Pag packing nako, tapos nagdinaghag ang ako ang sakyanan, nabunggo ang likod sa ako ang Avanza, sa kanang ilang gitukod-tukod ng mga tent-tent, baka nagpasko sa banay, magud atong tungura. O nakabalo mo sa nahitabo, ay alangag na okay ra akong sakyanan, dahil nabuak ang likod. Ang buak ka sa likod, hasa ang sa amin, grabe ka buak. And then, anak ko, sus, ulan-ulan pag ito, no? Ingon, ana ba yan, ano, kadabitang natin mga problema, magliti-liti, magdugdug-dugdug, yan, ana ba yan, di ba? Kilak-kilak na yun ta, di ba? Kus, kung di balas kayo, kay, saka akong gamiton nga sakyanan, especially nga, naapay misa pagkagabi, kay 31 sa morning, and then pagkagabi, naapay mga misa ba? And then, ulan-ulan, and then, misa paghapon the following day. Tumoto nga, sige na lang, bisan og kanang sakit ako ang dughan kay New Year man. Sumao na nga, wagi ko nagpadala no kay basig balihian ta ba nga nagbugo ta ba. Happy New Year. Ana-ana lang gino. New Year. Ana-ana na lang. And then pagka January 2 or January 3, kung nga akong gipa-shop ang ako ang sakyanan. Og kung nga basin di ay madala ni siya sa insurance. Ug sa dihang pagpangita na nako sa mga papers, ay pa na ako na-discover na wala pa din na-rehistro ang akong sakyanan. Kaya to siya, second hand man to siya nga sakyanan. Suswa po man dito na-rehistro. And then abot-abot ako og Iligan, abot-abot ako og Cagayan. Ha pa din na-rehistro. Ug nakaingon gid ko, sus may gani kay nabuak ang likod no, kay akong mabalaan nga wa pa din ko na-rehistro. Kaya kung wala ko na-rehistro, ug madakpan ko, embargo ang sakyanan. So sa kaingon gigono, swerte o di malas, inuoray na sayod. Ako na si Torotoy di ay. Bitaw mga igsoon, all we need to do is to abandon ourselves in the hands of the Father. Kay God knows what is best for us. Usay dili nato masabtano ang mga panghitabo sa atong kinabuhi, di ba? Usahay makapangutana ta sa Ginoo nga, Lord, why are you allowing these things to happen to us? But you know what? God knows what is best. And we believe that blessings is everywhere and everything is grace. Amen? Tanan, grasya gayon sa Ginoo mga igsoon. Bisa na nga to ang mga pagsulay, mga problema, mga kasakitan, grasya gayon. Ang amo ang kapobrehon, no, I really considered it a blessing. So, lisod gid among kinabuhi gid sa una. Pero nakaingon gid ko nga,
nahimo gid siya nga blessing sa among family. Kay kung dili pa mi pobre, dili ko maning kamot nga mo mag-apply sa mga scholarship. Kung dili pa ko mas scholar mga igsoon, kung ang ako ang parents nato pa, dili gid ko maning kamot og tuon. Pero tungod lagi kay nag-agad ko sa mga scholarship, you know what? Modesty aside, I graduated with flying colors during college and even when I was already in theology. Ang ato ang mga kasakitan ng mga igsoon, that could be a blessing from God. Amen? Okay. Next letter. Letter I. Ano saan ang letter I? I is invitation to listen. Kamo dobe? Invitation to listen. Mga igsoon, ang pagtuo, pagsugod gid siya sa pagpamati. Dili ta makabaton og pagtuo mga igsoon kung dili ta mamati. Kung dili ta mamati sa pulong sa Ginoo, dili gid ta makabaton og pagtuo. And that is why our Lord is always and constantly inviting us to listen to Him. Kana bitong giingon nila nga docility of heart, to be docile to the promptings of the Holy Spirit. And that is why mga igsoon, i-encourage kita sa Ginoo nga mag-ampo ta kanunay. Pag-ampo ta, aron mamati ta sa iyaha. Ang atong pag-ampo mga igsoon, dili unta na ka ng puros pangayo bitaw. Na Lord, hinauton ta na nga maayo na ko sa akong diabetes, hinauton ta na nga makabayad ako sa akong mga utang. Yun, ano ba atong mga pag-ampo, no? Pero ang pag-ampo mga igsoon, it's constant listening to God. Mangutana ta nga, Lord, what's your will for me? What do you want me to do in my life? Mao gina siya mga igsoon ang pagtuo. It's an invitation to listen. Next. T. Trust. Pagsalig. I don't know kung nakadungog na mo aning sharing na ako, pero ako ning sharing mga igsoon, sharing ni sa ako ang mama. Sa ako ang mama, katong sa una nga kapangisda pa sila. Nahitabo ni siya mga igsoon, katong hapit na magfiesta sa Magallanes. And then, bisan og hapit na unta na fiesta sa Magallanes, pero ang panagat nila magpapakay minus ba? Wag yoy kuha, bisag butiti na lang, wag jud. And then ang ako ang ate nga nag-eskwela sa una sa college sa Orios, iduo sa ako ang mama mga Webes to say, mga 3 or 4 days before sa fiesta, niduo sa ako mama og mingon nga, Mama, ang akong mga classmates ba kay, nag-ingon sila nga kanang, mamista daw sila din sa Magallanes, manglaag daw sila. Ug nabalaka gid ako ang mama og mingon niya ako mama nga, ganong nangimbitar man ka, nga kabalubaya ka nga, minus ang kuha, wagali tay panagat, minus ang panagat. Og mingon nga ako ang ate siya, chillax lang ba. Ang ingon nila, manglaag naman sila, di man sila mangaon. Pero fiesta baya, so mangaon gid no? Tapos grabe gid kabalaka og kahadlok sa ako ang mama on that day. As in, worried gid kayo siya kay siya nga, sus unsa gid kaano kung mamista ang ako ang classmates sa ako ang mga anak. And you know what? Samtang nagbiyahe sila para palawod, nagsakay sila sa baruto o sa mga pampot, para managat, usara gid ang pagampo sa akong mama. Ampo gid siya nga, Lord, hinauton tana nga, kanang adlaw sa piyesta, mga sakit lang unta na maklasbit sa akong anak, para din sila kadayon o pamista. Tumauto nga, padayon gihapon sila sa ilahang pagpalawod. And then, kanidang mga mangingisda, mga igsoon, magtanaw-tanaw mo na sila kung asa dapit ang area nga daghay mga langgam. Kanang pagdaghay mga langgam, diha gidaw ang daghan kay isda. Oo. Ug tuod man, na ay pipila lang ka mga langgam, pero di gid ingon nga, ingon anak kadaghan ba? Pero padayon gihapon sila nga, pamasin nga makakuha sila on that day. Tumoto nga, gitaktak sa akong mamagpapa ang pokot, and then,
Langtan og pipila ka minuto, pagbira nila sa pukot, parang daghanang tamban. Daghang tamban jud as in. Ug wa gyud sila nagtuo gid atong kadaghan sila kuha atong tungura. Og you know what? Samtang nagbira ako ang mama sa pukot, kanta gid siya Maria ray na sa Pilipinas. Kaya ang patron sa Magallanes, Nuestra Señora del Rosario, grabe niya pasalamat, salamat mahal nga birhen nga daghay kuha sa isda. Og that very day, nakabaligya mi og pila ka kilo nga tamban, og nakapalit mi og pila ka kilo nga karne pang fiesta sa Magallanes. Katong nga religious experiences ako ang mamagpapa, o gito siya ang nagtukmod sa ilaha nga kada fiesta gayon bahalag lisod gayon ang kinabuhi. Maghanda jud. Maghanda jud every fiesta jud maghanda. So hangtod nga naka-graduate me, hangtod nga na okay ang mga pamuyo. Karon gid pag once gid mag fiesta sa balay, so daghan kay mga tao jud oy, mabagali invited mo ha pag fiesta sa mo. Di lang ko magsaba kung asa mong balay. Invited mo sa fiesta sa Magallanes. Sa amo ang balay, mga unta dito, pero di lang ko magsaba kung asa dapit among balay. Ito mga igsoon, all we need to do is to trust in God's providence. Kaya nito makatag Emmanuel, diba? Di kita mabalaka because God will make a way for us. Amen? And finally, letter H. Ang sanang H? Humble submission. Humble submission. Mao gini siya ang pagtuo mga igsoon, kada mapaubsanon nga pagtugyan sa kaugalingon. Unsa man ang famous galinya ni Mama Mary during Annunciation? Let it be done unto me according to your word. Your will be done, Lord. We have to always say yes to God's will. Mao gina siya. Kay mga igsoon, we are not control of the situation. God is in control of everything. Tumuna nga, all we need to do is to entrust ourselves to God and to submit to God's will. Kaya you know what? When we say our yes to God, God will make a way for us. Amen? Okay, sige daw, B. Ang saning faith, BF? Fidelity. A. Abandonment. I. Petition to listen. T. And H. Humble submission. Okay, last lang ni siya. Now, given all these things, I'm posing you 5 Advent challenges. 5 ka mga hagit, no? Nining panahon sa Adbyento in preparation for Christmas. Una nga hagit, mga igsoon. Okay, of course, para mamahimo nga malipayo ng ato ang Pasko, aron mamahimo nga makahuluganon ang ato ang pagsaulog sa Christmas, I'm giving you these 5 Advent challenges. Una nga challenge mga igsoon, atong basahon be? Sala, biyaan, pisyo, undangan. Kay mga igsoon, you know what? Kanong mahadlok man ta, kanong makulbaan man ta, kay guilty man gud ta usahay. Diba? Pag once gali nga makasala ta mga igsoon, mahadlok kita. Pag once gali nga natay mga bisyo-bisyo, ay mahadlok kita jud. Labi na baguna-huna ta labas si mo abot ang Ginoo, di ba? Wala pa ta kapangandam. O gina siya, mahadlok ta. So mabagali nga, biyaan kayod ang sala, kay ang sala mga igsoon, mao na siya ang makapahatag kanato og kagubot sa ato ang kasing-kasing. You know what? Every time we turn away from God, pag once gali nga magpakasala ta, we turn away from God who is the source of grace. Pag once gali nga, mubiya ta sa Ginoo may igsoon, unsa may mahitabo? Kung magpalayo ta sa grasya, unsa may mahitabo? What's the opposite of grace? Ay disgrasya gina siya. Kaya nga naman, the devil would take over our lives. Ug unsa man ang number 1 aim sa yawa sa atong kinabuhi? Iharas jud ta. I-oppress gayud ta. O na nga pag once gali nga, naatay mga sala nga mabuhat, labi na ka ng mga bugat nga mga sala. O na dayon nga magkalisod-lisod, magka-problema na dayon ta. Di ba? Okay, it's really the devil who would harass us. And then may ang sunod na ba dayon nga temptation sa yawa, kay ngun ani ra ba dayon, no?
Ang yawa mo ingon dayon nga, uy, ang basula ang Ginoo. Grabe ang Ginoo no, ka-harsh kaayo no. Gipanisan ka sa Ginoo. Ingon ana ba di ba ingon ana ang invitation mo na nga ato na yung basulod, ato na yung mahayon ang Ginoo. Kaunta na ang angayan nga basulon, angayan nga mahayan naman kita. Kaya kita may nagpalayo sa Ginoo. Maigsoon, sala biyaan, bisyo undangan. Hinaot ta na maigsoon ha nga before Christmas makakumpisal ta ha. Kano sa ang last nga confession ninyo? Nay basin og kato pa siguro to katong grade 3 pa mo ba? Kato nag first communion pa mo? Or basin og kadtong time nga gikasal mo sa inyong banag sa imong asawa nga 20 years ago pa? Dugay na to, gilumot-lumutan na to ang mga sala ato. So, high time to go to confession, at least to prepare ourselves for Christmas. And when we confess our sins, we have to mean our sorry to the Lord. Dili pwede kanang giingon bitaw sa kanta nga, di, nagyod ko mo usab, kausa na lang, di ba? Nakadumdum na hino katong na nangumpisa lagi, na nangumpisal, Padre, bendisyon ni ako kaya ako nakasala. Miyembro ko sa PMT, Padre, nangutanang ang pare. Ano sa'y PMT? Kanagong giingon nila, Padre, kanang pitlok manok tonight. Namitlo ko sa manok sa among silingan, Padre. Og miingon ang pare, mag-ampo ka og tulo ka amahan namo. Og miingon ang tao, Padre, pwede nga iunom lang na ako kaamahan namo. Bikay na apa mi balikonon unya nga manok sa among silingan. Dili na sa tinuod no nga pagbasol no. So when we say sorry to the Lord, we have to mean our sorry. Ikaduha nga Advent challenge alang kanatong tanan mga igsoon. Ikaduha, mga gibungulan ato ng tinggan. Nindot kayo mag-Christmas mga igsoon nga wala na tayo mga kaaway no. Kanang wala na tayo gipang bungulan, di ba? O kay kanang inyong bungol-bungol basta mga bungol na hinuon mo ana. Kinahanglan nga ato ng tinggan. And then pag once gali nga mangayog pasaylo ang ato ang mga kaaway, kinahanglan ato gayong pasayloon. Diba? Dili pwede nga kanang moingon ka nga, oh, gipasaylo na kanako pero kanimong naong ha, yun ang papakita sa ako ha. O kada sa dili na sa tinod nga pagpasaylo. When we say sorry or when we forgive, we have to forget. We have to forgive from the heart. Amen? So karong Christmas, para happy ang ato ang Christmas, di ba? Pag once nga natay mga gibungolan, di ba? Di ta katulog. Di ba? Kung nag-away mo sa imuhang banag asawa o bana og asawa, wala mo tingganay, hilom lagi tuod, pero di ka katulog. Kaya nga naman, saba ang imuhang kasing-kasing. Kasabtan, ikatulong nga Advent Challenge. Atong basahon, paghigugma sa uban, ato pang dugangan. No? Kaya ang Christmas, panahon magisiya sa paghigugma. Tungod kay ang Ginoo, una naghigugma ka nato, pinagi siyang pagpadala ka nato sa iyang bugtong anak, kita usab, idasig, nga maghigugma, mag-share sa ato ang mga blessings ngadto sa uban. Pakilingi sa iyong tapad B, i-remind siya, pasidan-i siya, inaa siya nga, uy, akong regalo ha. Itaw mga igsoon, dili magyud ni pagpangayog regalo gyud ang Christmas. Nindot ka kita gayon ang muhatag og regalo, di ba? O magmalipayon gayon ta sa tuwang kinabuhi. Wala gayon tayo mga kabalakan o kahadlukan kung kita pahigugmaon. Because there's joy in loving, there's joy in sharing. Pag once gali nga mahigugmaon ta, malipayon ta. No? O pero pag once gali nga pagpangayuan ta sunod mo rabitaw sakit sa ato ang buot ay na dili ta malipayon ana sa atong kinabuhi. Nasabtan? Next, Advent Challenge. Ato ang basahon, pag-ampo ato pang palawman. Nalipay ko mga igsoon kay daghan gayud ang nag-attend sa atong Advent Recollection.
Kaning panahon bitaw sa Adbyento, panahon magini siya sa doble nga pagampo. Pabagali nga naatay mga recollections, di ba? And then i-invite pud mo nako nga kumpletohon gayud ang 9 mornings, 9 days of Christmas attending the Eucharistic celebration. Amen. So kita-kits ta sa misa di galyog sa simbang gabi ha. Oo, kaya atong palawman ang ato ang pag-ampo, and we believe that the Eucharistic celebration is the highest form of prayer. And then finally, number 5, utang bayaran. Ha? Sige, say nakadawat ng bonus diri be? Wala pa. Puno ra siguro ang madawat. Ito mga igsoon. Eh, grabe ra ba ka-tempting no pag once nga baka dawat tag bonus, baka dawat tag regalo. Oh, ang ato dayong hunahuna dahil na mag-shopping tasus. Daghan na ba'y sale karon sa SM ug sa Robinsons? Daghan po'y sale karon sa Shopee ug sa Lazada. Patintal na ba dayon taog palit-palit na ba dayon? No? So, unahon gayon nato og bayad ang atong utang. Kay every time ra ba nga mangutang ta mo ana ra ba tao nga Madi, pautang ako, madibi. Bayaran gid ako Mortix pa promise. Ana gid grabe gi mapasalig Mortix. Promise jud. Bayaran jud, bayaran. Bayaran gid sunod si mana ana gid no. So pag once ra ba sukta na, nay wa naman udi naman magpakita oy. O nang uban nga wala gibayaran, mangita na lagi og mamarangay. Mga igsoon, utang, bayaran. Para wala tay tago-taguan. Para malipayon ang atuang Pasko. Okay, sige na review taon sa ning 5 ka mga Advent challenges. Number 1. Number 2. Number 3. Pagigugma sa uban, ato pang dugangan. Number 4. Pag-ampo, ato pang palawman. And finally, number 5, utang bayaran. Nga mao gayoy pinaka-importante sa tanan. Ito mga igsoon, hinaw itong tana nga makabaton o tana taog usa ka malipayon o makahuluganon nga Pasko sa tanan. Amen? Pwede tawagon ako ang mga seminarians to end our recollection. They will render to us a song.